Mama na ni ko. Ato bang dribe? Excuse. Hinay lang. Unsa na nimo siya pag umangko na nimo? Pag umangko nimo? Mana pa oy? Makabugo ba yan ng kape daw dong? Mga tanada kung 1+1 basig din na cancer. Mga tanada. Ampas 1, 11. Mamang kawan. Kitapan. Oh, 11. Ikaw rin nabugo kasi kag kape. Bata pa gani. Unsa may maingon nimo tinuod nang makabugo ang kape? Dili. Ano man? Makahibad lang. Unsa na nang ingon sila makabugo daw na magsigkape ang bata. Mana pa, tama na. Be, Ano? bantog ra dahil nabugo-bugo ka be. Ingna ba nga adlo ka makabugo na ba? Mana malog bugo. Inata man na makabugo. Hindi malog bugo, bugo na may daan. Wow! Bugo na. Bugo ka. Mabugo ka to no, mabugo to no. Oh, nabugo na. Bugo po mana. Dili ay bawal bitaw sa bata ang kape be kay maingon sila makabugo daw na. Bantog ra ikaw 2+2. To. Wag yun din, epek yun yung kape. 4 oy. Oh, 4 ba pa si G? Tag. Nung ta. Doon ta niya. Ako na ito ng ahoy ko. Napas ko ah. Ah! Kalit. No. Asa ka nang ahoy? Dilamar. Nanggukod tog manok. Unya nagilak, nagkuha ng manok ba na absan siguro to niya. Nya. Pag abot na mo sa purok kaniha, nay ni murag nihilak nga mairo sa ubos. Murag gibo. Ano ba? Siya siguro to. Nya wala naman kita. Wag ko mo. Mana, tama na. Kadlo ka siya nga. Tukang kuya, mangina mo. Magno ka diya. Magno ka diya. Na, minaw. Bugo ka dyan. So ang kape